Sa detalye, public hearing labot sa regulasyon sa mga ambulant vendor gisagop na sa konseho. Gisagop na sa plenaryo sa konseho sa Dakbayan sa Usamis ang mga butang nga natuki sa gipahigayon nga public hearing niadtong o may labot ang sugyot balaod nun nga mag-regulate sa mga ambulant vendor, peddlers o hawkers. Ipasabot ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga human sa pagsagop doon na pa'y mahitabong pagdebate niini sa subling pagtuki sa second reading. May numduman nga sa gipahigayon nga public hearing sa maong proposed ordinance ni atong Disyembre 18 nakadeya ang gipagawas nga sentimiento sa mga gagmayng negosyante labi na sa mga ambulant vendor o mga tindahan nga dili stationary gumikan sa posibleng negatibong epekto sa ilang negosyo. Apan gipasabot sa Joint Committee o City Legal Council nga ang katuyuan sa maong sugyot balaod nun aron masiguro ang kaayuhan o seguridad sa mga parokyano labi na ni adtong mga ambulant vendor nga nagbaligya og pagkaon. Naisaran nga ang mga ambulant vendor nga mudagsa sa Dakbayan sa Usamis dili lang gikan sa lokal apan aduna usay gikan sa mga silingang lungsod og probinsya. Kung adunay posibleng kaso sa food poisoning, kinahanglang aduna gayoy individual nga magukod og manubag. Gipasabot atol sa nga ang maong sugyot balaod non dili lang tuyo sa tinubdan sa lokal nga buhis apan tumong usab niini ang seguridad sa consumer public. Thank you, Honorable Chair. Number 8, committee report submitted. Joint Committee Report dated December 18, 2025 of the Committee on Laws, Committee on Trade, Commerce and Industry, Committee on Ways and Means, and Committee on Marine Affairs regarding the proposed ordinance, an ordinance providing for the regulation of peddlers, ambulant vendors, hawkers, other similar business models operating in some city,